Ala, nagsiga naman na. Hoy, nagsiga na. Tayo. Dugay kayo. Uy, ayaw. Kasi napa na. Hindi. Tayo, Pi. Tayo, Pi. Tayo, Pi. Ay. Saan man ang gasiga man? Nagkuhanan, tagi-tagi. Tikitik. Pasigi ko na ba? Kanamit. Liaway bitaw. Hulog-hulogan. Paghimo. Uy, lami, pagkabuto. No naman na, uy. Hunong na pod. Tapulan. Hoy, tapulan siya nga pagka Judas belt. Jay, tapulan siya nga pagka Judas belt. Hoy, ay mo kumpiyansa. Ay mo kumpiyansa. Gasiga mong godo. Tapulan kay padugay kayo bali. Hoy, Happy New Year. Dede, buta na. Yati. Haplo. Haplo. Ay, Jason Jacob. Ah! Uy, nak, pagtarong. Ah, okay, manday na. Uy, itong awa na. Patay, malagi na. Tong, ay kumpiyansa. Sorry. Isugat yung anak ka eh. Go, guys! Let's go! Oh, to apa na? Pesit. Ako nga, nagsudlot. Mamatay ko sa damo. Aray! Digit kumpiyansaan. Tin, hawa, Tin. Yati mo naman pag naka-work. Last year! Wala ka bungat.
One eight. Ayan. Naputol ang turot. Ang 1-8. Ang turutot naputol. Si Jito. Si Jito. Wala na nakulbaan. Pag inatiwas, oh. Yung ko patapulan, magaling ang Judas Belt. Panit. Lagi, no? Diri, oh. Sa simento. Panitan siguro. O sana? Nun sana pang? Unya na. Sagot dito kay mga bata. Explosion. JJ. Ay, nak, mayuupon ka, bungbuang. Nah, ang 250, goodbye. 250. Mama! Naputol-putol. Saan na? Uy, JM, pagtarong. Uy, siga na na, ay nagbalik eh. Ay, moras. Unan kayo! Uy, ay kumpiyansa. Oh, gasiga. Sige, napagaw naman kasi. Lagi no, marok-marok man sila, oy. Ayaw kumpiyansa diha, oy, gasiga. Psst. Pasagdahi ba? Okay, mamatay ko sa baho. Lord, bagong tuig na po. Kalindot. Ang ato ang Judas Belt na kuan tapulan. Natulog pa to ang Judas Belt. Oh, mama to! Hoy, Jacob! Nak, isugan. Masindi mang yun. Mura-mura, bago nga.
Okay. Sit kayo. Sobra pa sa halungan dyan. Tama ba ito? Sabtan lang ninyo kay pag-imo ana ulan-ulan. Kol, hego ka, Kol. Bawa. Sa kumpaw mo. Okay, sa pares. Aray ko. Sige, Wala na. ay, ibidyo na, ibidyo. Tanawa si Tito Sunduro. O si Dino. Ay, nag-isa. Anak lang ang hold na. O, tanawa si Tito Sunduro. Sa Ayaw, dito lang, dito. may pana di halungan. Wala na yun. Uy ko, sunsun yun ang wala man nagasikay o gaandar mo ha. Na, kay sunsun ko na. Sunsun ako ang talawan. Ang ganyan ko nga walang masadlo. Ito ba? Dahil mo bro. Tao. Kumpiyansa kay Kajim. Halungan. Oo, kumalo na rin. Wala na kabalo ng isindihan. Nakapamisti. Ala, naon sa naman naghihalingan. Tay! Ay! Oh, gusto ko, puputay! Bagay pa. 5-star na ako. Away mi daw nimo naligaw ko sa iyang kahalungan. Nag-iik ko ka daw. Stoy, gasiga pa na ha? Oh, fountain di ay. Uy, naku. Ay, kumpiyan sa gym na matumba. Tumba na, Emma. Sana 1-8 kurot na. Murag balik 300 naman to. Kat, murag balik 300 ra. Pasaway mga pabuto ron oy. Oy, ang one eh, isa kagad trabawan. Wala to? Minuto ka. 1-8. Seconds ra. Seconds. Kataanan. Happy New Year. Happy New Year! Sasagyo! Ito.